Ganinang buntag, I immediately called the disaster office. Nga naman tayo mga tao diha nga 24/7 nagbantay sa atong mga biliting schools. And of all the schools, ingon yun sila nako nga wala may problema. Ang kana lang yung usahay lang yun nga kanang mahutdan ang usa ka tangke na namo ginay reserba nga tangke, and then the other ang mga trucks o kaning mga water tanks muadto dayon ipuno dayon na nila ang tangke nga nahubsan, di ba? But it's not automatic. It's not automatic na 1 minute, 1 second right after naa dayon. Mutake pa mo guna siya a few minutes, di ba? So I don't think that is a very accurate statement coming from kanang atong mga biliting quarters, because as I've said, kana siya ma-address gina dayon siya. Di gina nato na maabtan o ma-addresson gina nato kay kibaw maguta sa problema. Okay? Kunya, in fact, when I read the article that nigawa sa Sunstar, nakitaan mo na ako nga it was only Tejero that medyo na ay reklamo, pero ang Tejero na-address na sad nga problem, no? Wala ni linger og pipila ka oras. So that being said, lipay gyapon kay ko sa atong response time nila, no? We cannot magud expect kay, you know, this is a logistics problem, so we cannot expect na diha dayon madeliveran dayon. But rest assured nga di na maabtan og dugay na agyo dayon na. And one out of 20 biliting schools maoray ni ingon na, the others are very satisfied with our preparations, no? I think that statement gikan sa Sunstar was kinda unfair, no? And it did not look at the good side ba, mura bag nagnitpick ba, mura bag nangita lang og sayop, no, nga resolbad magyud dayon ang problema.